Mipasalig ang kadagpuan sa Cebu South Medical Center sa pagpatuman og paspas nga pag-abag sa Talisay City Police ug sa ubang buhatan sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay kabahin sa pag-atiman sa mga babayeng na biktima sa pagpangabuso. Si Femery Dumabok sa report. Mas maatiman na unya og tarong sa Cebu South Medical Center ang kababayin-an ug mga bata nga biktima sa pagpangabuso. Kinihuman si Police Lieutenant Colonel Myla Maramag, hepe sa kapulisan sa Talisay City, nakigtagbo sa kadagkuan sa Tambalanan. Mato ni Maramag nga gipasalig sa kadagkuan sa CSMC nga sa nagpadayon karon nga expansion sa struktura sa Tambalanan, gisiguro nga naa nagyoy unyay Purple Room. Sa Purple Room adunay representante sa Women and Children's Protection Desk sa Talisay City Police, social worker ug personnel sa Talisay City Health Office. Sa bagong kalambuan, mapabili na unya nga tago ug ang privacy sa pakighinabi sa mga personnel sa Purple Room sa posibleng mga biktima sa pagpanamastamas o sa uban pang pagpangabuso sa kabataan ug kababayin-an. Subay usab sa nasabutan tanang mga pulis sa lalawigan sa Sugbo, ilabi na sa Talisay City Police ang mamahimong makapahimos na sa PhilHealth Consulta Package sa CSMC ug sa uban pang mga medical benefit. Giulagway ni Maramag nga miani og maayong relasyon ang ilang pakigtagbo sa kadagkuan sa Cebu South Medical Center aron mas makahatag usab sila og maayong serbisyo sa publiko. Usa na niini ang dinaliang koordinasyon sa kapulisan kung adunay gidalang pasyente nga posibleng nalambigit og krimen. We are focusing on how we will do about with our SOPs with regard nga kanang natin investigation karon. So in the works karon is our with the help of Dr. Bautista through the City Health, with our City Health, kanang unsaon na to pag-streamline ang pag-investigate. They will devote a wing nga purposefully for the women and children's concerns. Nga 24/7 na CFM. Samtang gipaybaw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga muabag si 1st District Representative Rhea Gulyas sa pagpalapad sa Tambalanan sa pagkakaroon pa ng ekspansyon sa maong Tambalanan. Ilabi na sa waiting area guban pang importanteng istruktura sa ospital aron makahatag og mayong serbisyo sa mga mulupyo nga taga Southern Cebu. Mangita gyud og pundo ang nasyonal o ang congressman na mulabi para mudako ang ospital. While nakadako ang ospital, nakadagan ang clientele, maotoy daghang mga concerns. Gipaabot lang ni Rhea ang mga concerns tan unsay matabang sa Kongreso, labi na especially sa ilang mga waiting area and what to do moving forward. Ang labiing lang na naay bag-o na building kay na mahimo sa atubangan kay manakuno ang mga kaso na when the writ of possession is there, pwede na sila makahimog bag-ong building sa atubangan. So bali magpa-budget sila yes. Dito sa Kongreso. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.